matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon, pizza 25 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, siyam ka individual dadakpan sa pagpaboto, pagdala og armas de fuego. 204,000 pesos nga balor sa droga na kumpiska sa bypass operation. Koreksyon sa birth certificate, legitimation o uban pang serbisyo gihatag sa City Civil Registrar. Pagpanglimpyo alas 4 sa hapon giauhag aron pagsumpo sa sakit nga dengue. Sa kauluhan, mga reseller sa National Food Authority rice nga nagpatong sa kasamtangang priso nini gipasidan-an sa Department of Agriculture. Department of Foreign Affairs sa Secretary Teodoro gibatikos ang dayag nga pagbinastos sa Chinese Community Party sa mga gagmayng nasod. Home base sa Filipino caregivers o hotel workers gituguta makapanarbaho sa Israel. Pinoy nga nabiktima sa sunog sa Cayman Island natabangan sa DMW. Balita sa kinabuhing Kristohanon, si tinta ka mga Kristohanon sa Democratic Republic of Congo gimasaker sa mga terorista. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan ang 5 ka lalaki ug 4 ka mga babaeng estudyante sa barangay Hinaplanon dinhi sa Iligan kagahapon sa buntag. Human nagpabuto ang mga suspek nasita sa SWAT Iligan City Police Station 1 ug MPU Patrol 7 ang mga suspek nga sakay sa pick-up truck nga mopaingon sa syudad. Diha sa mga na duha ka mga suspek nga taga Balue o Bacolod, Calawi, Lanao del Norte, samtang ang uban nga taga Barangay Santiago ug Barangay Tubo dinhi sa Iligan. Nakuha gikan kanila ang duha ka Glock ka kaliber 40, duha ka magasin ug mga bala. Gidala ang mga armas sa ICFU Region 10 aron ma-examine. Samtang gidala ang mga suspek sa Iligan City Police Station 1 diin gihikay na ang kaso batok ngadto kanila sa illegal nga pagpaboto o paglapas sa Comelec Ganban. Gisikop ang alias court human nga napalitan og gituang Shabu nga mobalor sa 1,000 ka piso sa mga operatiba sa Regional Drug Enforcement Unit. Nakumpiska usab ang 1 ka large ug 1 ka medium ug 4 ka small size nga pakete sa gituang Shabu. Gibanabana nga motimbang kini tanan og 30 gramos nga mo kantidad sa 204,000 pesos. Ang bypass operation na hitabo ni atong Pebrero 23 alas 11:30 sa buntag sa iya ang giabangan nga panimalay sa Purok Dulce Maria, Barangay Akmak ning Dakbayan sa Iligan. Giangkon sa suspek nga nakagamit siya og droga og voluntaryong gitudlo ang droga nga anaa sa iyang bulsa. Gidala siya sa Police Station 3.
Mukabat sa 600 ka mga individual nga adunay problema sa ilang birth certificate ang natabangan sa duha ka adlaw nga mobile registration sa City Civil Registrar's Office Pebrero 21 ug 22 kon Pebrero 20 ug 21 sa Robinsons Mall. Miabot og 257 ka kaso sa late registration sa birth certificate ug 140 ang may proseso sa ilang national ID sa Philippine Statistics Authority. Kapin sa 60 ka civil registration og 18 ka legitimation. Mukabat usab sa 207 ka mga individual nga nagkinahanglan og koreksyon sa ilang birth certificate ang natabangan og gisugdan sa pagproseso nini. Ang aktibidad kabahin sa kasahulugan sa City Civil Registration Month. Giawhagan ni Dr. Martin Clyde Paglinawan, Medical Coordinator sa Dengue sa City Health Office, ang dungan nga pagpanglimpyo alas 4 sa hapon kagahapon sa adlaw kini kabahin sa nationwide dengue prevention drive sa Department of Health o paglusad sa alas 4 kontra mosquito. Tumong diini nga kalihukan aron mamahimong aktibo ang komunidad sa pagwagtang sa lugar nga kaitlogan sa mga lamok og aron nga mapugnan ang pagdaghan sa kaso sa dengue. Sumala pa ni Dr. Paglinawan nga kasamtangang adunay mga barangay sa syudad sa Iligan nga nag-una sa pinakadaghang kaso sa dengue. Kini mao ang Barangay Tubod, Barangay Dalipuga, Barangay Hinaplanon, Barangay Boroon, Barangay Maracristina ug Barangay Suarez. Dugang pa sa doktor nga kinahanglanon ang pagpanlimpyo sa palibot ug sa sulod sa panimalay og mga opisina, lakip ang tagong parte sa mga likod sa refrigerator ug vase nga mao'y kasamtangan kasagaran nga itlogan sa mga lamok nga posible nagdala sa dengue virus. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalaylaing gulat sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitana ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gipasidanan sa pamunuan sa Department of Agriculture ang mga reseller sa National Food Authority o NFA Rice nga magpatong sa kasamtangang presyo nini. Sumala pa kang Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. mapahamtangan sa tukmang silot ang kinsamang mapamatudan nga magpahimulos sa presyo sa NFA Rice. Gihimo sa kalihim ang pagpahimangno dungan sa pagsugod sa pagbaligya kagahapon adlaw sa baratong bugas sa NFA Rice sa lungsod sa San Juan sa Metro Manila. Sumala pa niya nga dili nila pagatugutan ang mga negosante nga tubuan kini og dako hinuon gitugutan sa ahinsa nga mopalit sila og kinaban nga National Food Authority rice. Pagpatinaw pa niini nga mahimo lamang nga ibaligya ang NFA rice sa kantidad nga 33 ngadto sa 35 pesos kada kilo. Ana sa mga lokal nga kagamhanan usab ang desisyon kung unsa ang ilang mamahimong diskarte sa pagbaligya sa naasoing bugas. Walay lipod-lipod nga gibatikos ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang Chinese Community Party tungod sa padayon nining pagbinasto sa mga gagmay nga mga nasod. Gihimo ni Teodoro ang pamahayag atol sa iyang pagbisita sa Wallace Air Station sa San Fernando City, La Union. Sumala pa kang Teodoro, dayag nga gibaliwala sa China ang mga international law dungan sa pagpadayon nining pagpangharas sa mga gagmayng nasod sama sa Pilipinas. Ang ilang expansionism o pagpugos sa pagpadako sa ilang teritoryo. Sumala pa niya, lakip na ang pagbaliwala sa kaluwasan sa mga barko sa West Philippine Sea, ang bukas sa tibok kalibutan o napahimuslan kada nasod nga sakop sa Asia Pacific region. Una nang gibatikos sa DND Secretary ang dili pa lamang dugay nga makuyaw nga pagmaniobra sa Chinese air asset sa Baho de Masinloc batok sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Authorities. Sumala pa ni Teodoro, kinahanglan pakusgan pa sa Pilipinas ang pagpakig-alyansa nini sa uban pang mga nasod aron mapugnan ang nagpadayon nga pagpangharas sa Chinese Community Party.
Gihatagan og katinawan sa pamunuan sa embahada sa Pilipinas sa nasod nga Israel nga wala pay ubang trabaho nga gitugutan sa Israel alang sa mga Pinoy gawas sa home base sa Filipino caregivers ug hotel workers. Base sa gipagawas nga advisory sa embahada, pinasubay kini sa gipatuman nga bilateral labor agreement sa duha ka nasod. Buot pasabot nga sa pagkakaron ang wala pa gitugutan ang pag-hire sa mga trabahante sa nagkalain-laing sektor sama na lamang sa construction, agriculture o services. Gipatinaw usab niini nga nagpadayon pa ang negosasyon tali sa duha ka nasod alang sa mga nasangpit nga sektor. Kalabot ini bugtong mga recruitment agency lamang nga gihatagan og lisensya sa DMW ang mamahimong mag-recruit o magpadala og mga trabahante sa nasong nasod. Wala usab mohunong ang pagpahimangno sa ahensya ngadto sa publiko nga mamahimong sutaon pagmaayo ang mga nagtanyag og trabaho online aron dili mabiktima. Natabangan sa Department of Migrant Workers ang 12 ka mga overseas Filipino workers nga mga biktima sa nahimong sunog sa Cayman Islands. Sumala pa sa DMW nga makadawat ang naasoy mga overseas Filipino workers og kantidad nga $800 o 50,000 pesos nga tabang pinansyal og uban pang mga kinahanglanon aron nga sila makabalik sa pagtrabaho. Dugang pa sa DMW nga ang naasoy mga overseas Filipino workers na taho nga walay permanenteng kapuy-an human nga nasunog ang ilahang giabangan nga panimalay. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho nga gimasaker o namasaker ang 70 ka mga Kristohanon sa nasod sa Democratic Republic of Congo nga mga lumulupyo haduol sa border niini sa Uganda ug Rwanda. Tungod niini nakaapekto kini sa seguridad o kadaghanan sa mga Kristohanon sa nasod. Giila nga ang Allied Democratic Forces mao ang teroristang grupo nga anaa sa likod sa pagpatay sa naasoyng mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Northeast Monsoon padayon makapiktar sa Luzon, ang Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Metro Manila ug ang ubang bahin sa Luzon ug ubang bahin din sa Mindanao. Ama kasinati paghihapon og madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa mga patak-patak ka mga pagulan, kini epekto sa hanging amihan. Kon temperatura din sa Dakbayan sa Iligan ang kabugnaon na nasa 22 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:15 ug mosapon niya sa alas 6:03 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa itong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebe. Magpasalamat ug maingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.